Salmo Kapitulo 103, ang gugma sa Dios. Dayga ang Ginoo, o akong kalag. Ang tibuok kong pagkatawo nagdayeg sa balaan niyang ngalan. Dayga ang Ginoo, o akong kalag, ug ayaw kalimti ang iyang pagkamaluluy-on. Gipasaylo niya ang tanan kong mga sala ug giayon niya ang tanan kong mga balatian. Giluwas ako niya gikan sa lubnganan ug gipanalanginan ako sa iyang gugma ug kaluoy. Gibuhong niya ako sa mga maayong butang aron magpabilin akong batan-on ug kusgan sama sa agila. Naghukom ang Ginoo dapit sa mga dinaog-daog ug gihatagan niya sila hustisya. Gitug-anan niya si Moises sa iyang mga laraw ug gipakita niya sa katawhan sa Israel ang iyang mga buhat. Maluluy-on ug mahigugmaon ang Ginoo. Dili daling masuko ug puno sa gugmang walay paglubad. Dili siya magsigig pangasaba, dili malungtad ang iyang kasuko hangtod sa kahangturan. Dili kita niya silutan sumala sa angay kanato. Dili kita niya paninglan sumala sa atong mga sala ug kalapasan. Sama sa kahabog sa langit ibabaw sa yuta, mao usab kadako ang iyang gugma kanila nga may kahadlok ug pagtahod kaniya. Sama sa gilayon og sidlakan gikan sa kasadpan, mao usab ang gilayon sa pagwagtang niya sa atong mga sala. Sama nga maluluy-on ang usa ka amahan ngadto sa iyang mga anak, maluluy-on usab ang Ginoo kanila nga nagpasidungog kaniya. Nasayod siya diin kita gikan, nahibalo siya nga kita gikan sa abog. Ang kinabuhi sa tao sama sa balili, mutubo siya og mulipang ingon sa ihalas nga bulaklak. Unya huypon kini sa hangin ug ipadpad ug unya mahanaw sa dayon. Apan ang gugma sa Ginoo kanila nga magpasidungog kaniya motunhay hangtod sa kahangturan, mulungtad ang iyang kaayo sa tanang kaliwatan kanila nga nagtuman sa kasabutan ug nagbuhat sa iyang mga sugo. Gipahibalo na sa Ginoo ang iyang trono didto sa langit ug naghari siya sa tanan. Dayga ninyo ang Ginoo ug patalinghugi ang iyang mga pulong. Kamong mga anghel nga kusgan ug gamhanan ug nagtuman sa iyang mga sugo. Dayga ninyo ang Ginoo, kamong iyang panon, kamong iyang mga sulugoon nga nagtuman sa iyang kabubuton. Dayga ang Ginoo, kamong tanan binuhat niya diha sa tanang dapit sa iyang gingharian. Dayga ang Ginoo, o akong kalag.